Maayong adlaw kaninyong tanan. Ano kita kini inyong ato ang programa sa TV Apolya.com ito gipanguluhan ug gipangunahan sa Lay Catholic Apologist International Sir RJ Seno. Uban ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. So karon na naatay tagaan og reaksyon. Actually 2 days na nato ni nakuan na nadawat pero tungod kay na natin mga schedules nga mga videos nga ato ang tawag ining gi-upload, so mo ni hinungdan nga karon pa nato na hatagan og reaction kining video sa atong higala nga gikan sa Seventh Day Adventist kining pundok nga gitukod og mga Amerikano. Yan. So karon ato ang unang paminawon kay actually kining iyang reaction man god nag-reaction man ta sa iyang video katong dialogo nila dito sa Tagum City. Then after on that, so ato ang gibuko ang iyang dokumento o ato ang tawag ining gitagan og reaction katong iyang gibasa. So ang nahitabo ni reply pud siya kay ngon pa niya tinuod gid daw siya kay ihagod daw ang tawag ining gibasa ang maong dokumento. Ingon pa niya dokumentong Katoliko daw. So ato na siyang paminawon before ta maghatag og tawag ining reaction mga sir og mga ma'am. Argumento ni Arsenio na matod niya wa ko nato gitugaan unsa nga libro ang atong gibasa dito sa panahon sa Tagum City. Ngali guys wa siya kahibalo nga kana nga libro tong gibasa ila tong libro. So atong i-refute ang iyahang pag-deny sa atong gibasa og atong ipamatuod nga katong atong gibasa dili to tumo natay ebidensya. So ato agad ang libro ha. Ang tawag ining iyang basahon tanaw na to kung ato abang libro iyang basahon. O kanang atong ebidensya dili na self-serving ila ginang libro. Paminaw guys. Ang ilang basihan puros referensya. Puros encyclopedia. Siguro ko nani sila Encyclopedia Britannica World Almanac mo pamatuod nga si Kristo nagtuko si bahang Romanong Katoliko. Aban diha ra na sa Bible wala. Di na mapamatud-an. Or sa gisulting soon. Tunay libro din niyo. Amo tog naa mo ani. Kanay isog regalo gini sa atong amigo dila ko i-mention. Kay ako ko sa giprotektahan isoon. Ilan din hinga libro. Mato din isoon sa mga libro Catholic believe the Pope and the Vatican and so Rome can change what the Bible says. O sa koneksyon, ang Romanong Katoliko kuno mituo sa Santo Papa nga ang ilang pagtuo giusab kung unsay nasulat sa Biblia. Giusab ang Galatia chapter 1 verse 9 of 8 to 9. Bisan kinsa nga magwali sa pahi sa mo kinawali ipatunglo siya. Klaro, ang Romanong Katoliko nagwali wala sa Biblia. Third point na sa gikutlo nga reference ingon pa niya ang simbahang Katoliko daw pwede daw magbag-o sa nakasulat sa balang kasulatan o sa nakadakong bakak. Way pagtulunan ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga muusab siya kung unsay nakasulat sa balaang kasulatan. Duda ko sa iyahang gibasa. Nga naman kay kini mo mga tawhan na magbasa magkutlo og reference, particularly Atakes Katoliko, bisag standard pa na ilang gikutlo, sarambawo nila na og tawag ining basa. So ato basahon guys ng libro. Di kanang libro guys. Kailan ng libro guys? So ang iyahang gikuptan nga libro kining the Philippines and the government by Gregorio and Sonia Saide. Migo, dili man na librong Katoliko. Di makakumao mo distinguish kung unsay libros Katoliko o dili libros Katoliko. Secular book man na. Nga ang writer ana mga historians si Dr. Sonia Saide and Dr. Gregorio Saide. Dili man na sila mga obispo. Samot na nga din sila Santo Papa. Samot na nga wala dili sila sakop sa itong kining Sacred Congregation of the Doctrine of Faith kay para magbutang ana nga mga dokumento nga para inonimo nga iya na sa simbahang Katolika. Ang amahan bias bakak mo ning yawa. So mana dita pailad nino mga tawhan na kay tanawa ra gud the Philippines and its government by Gregorio and Sonia Saide. Gihimo niyang libros Katoliko pagkabangagan na lang. I-continue na to. Dinis sa page atong gibasaw guys para nga dili kita ingon nga
nagbayas sa baon na makakta kay isa man nga inunta nga na makakta guys nga public na ba to, no? So di gid na pwede guys nga mamakakta kay daghan mga tao igsoon nga nanginahanglan kamaturan. So dara guys, ako pagkita siya guys kining book. Unta mabasa nyo guys kining libro. Ang gisulti diri guys, ino dinhi. Catholic believe the Pope in the Vatican and so Rome can change what the Bible says. So klaro kay guys. So, ang iyang tawag ining gibasa kining libro nga gisulat ni Gregorio and Sonia Saide, mao ni siya ang iyang gibasa. Catholics believe the Pope and the Vatican and so Rome can change what the Bible says. So di ara pud siya kutob. Unya wa niya masabti or gimisinterpret niya ang tawag ining punto sa maong gitawag og writer nga si Gregorio and Sonia Saide. Kasi buti pasabot ang word nga change nga naa dinha. Kana nasa una-una ni Mr. Alado ug sa mga sabadingkoy nga tawag ining pag-usab or kining paghimo og butang lahi sa gisulti sa balang kasulatan. No. Ngano man tungod kay ang word nga change manggo dinha. Ang buti pasabot anang change dinha. Kuna to ang tawag ining tan-awon, change, ang meaning niya make, different, alter or modify. So, pag maingon tawag ining change, but pasabot ana make different. Pagkahuman alter or modify. Dili nang gitawag og kanang maghimo kag butang kontra sa gisulti sa balaang gitawag og kasulatan. So kung nato ang tan-awon, balikan nato ni ang dokumento nga iyahang tawag ining gikutlo, ngano makaingon man ta nga dili change as into counter to supak mahimong gitawag og magsupak ang balaang kasulatan. Kay naghatag og example si Gregorio and Sonia Saide. For example, the Pope has allowed Catholics to make religious images that look like Jesus, pagkahuman is Mother Mary and the other biblical characters like sa ba ni di na ko kay tawag ini nga maklaro din ha. Okay, like sa ba din ni biblical characters like priest, Peter, Paul, Mary and Magdalene, etc. So dinhi kung ato ang tan-awon, mga sir ug mga ma'am, ang word nga change nga buot ipasabot ni Gregorio Saide refer na dito sa modification of the faith from the Bible. Mo man ibut pasabot kinaman sa example. Naaman siya itawag ining gihatag nga explanation concerning anang word nga change nga naa dinha. Number two, wala man siya maingon nga this is the official teachings of the Catholic Church. No. Naghatag siyang tawag ining example sa general belief na gituuhan sa mga Katoliko. Pero ang simbahang Katolika na ay official teaching. Unsa man ang official teaching ng simbahang Katolika? Diara. The Christian the Catechism explained ang ingon dinhi, thereby no new doctrines were taught by these truths we declared to have been truly revealed by God, and thenceforth they become dogmas of the faith. The Catholic Church derives from Holy Scripture and from tradition the truths that God has revealed. Ngano man kay ang Santo Papa ingon pa dinhi that the Roman Pontiff have defined that those matters must be held with God's help. They have recognized as in agreement with sacred scripture and apostolic tradition. So kanang word nga change ang giingon din na ni Gregorio Saide, dili na ang pagsungag sa nakasulat sa balaang kasulatan. Dili na ang pagsungag. So lahi ang una-una ni Mr. Alado o una-una ni Gregorio Saide. And at the same time, same mga writers, Gregorio and Sonia Saide, nagtug-an nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana maunang iglesyang gitukod ni Kristo. Yan. Again di na librong Katoliko ha. Kaya gipatuon ni Mr. Alado nga libro doon ng tawag ini nga Katoliko. Di ba? Sige, ato ang ipadayon ni iyang gisulti. Ang libro dili ni sa Adventist. Dili na mo libro ni sa Katoliko. Mo nang wrong, mali. Dili na libro sa Katoliko.
Nga naman kay kanang mga writers ana dili man sila part sa magisterium. Kay para ino nimo nga libro ng Katoliko. Ang amahan sa bakak mo ra ba gyud ning yawa. Mas katuhuan ni siya kung kami ang mogamit kaysa ang Katoliko ang mogamit. Kaya nga naman, It is a fallacy of suppressing the facts. Nga naman tungod sa hinungdan nga gisuppress nimo ang tinuod, dili mao ang punto sa maong gitawag writer niya gisabot-sabot nimo imo. Wa pa gyud nimo tarong nga og basa. Nga naman kinami continuation nami example sa word the change. Di ba? Dili man naingon nga nasa mong sama yung una-una nga tawag ining supak sa gisulti sa balaang kasulatan. No, mali. Next point. ang kining libro dili na mo pero misupak sa doktrina sa Romanong Katoliko. Kini Sunod-sunod, gisupak sa doktrina sa Romano Katoliko. Wrong. Mali. Nga naman kay naghatag og punto si Gregorian Sonyaside sa general belief sa mga Katoliko. O masang muhatag nila official teaching simbahang Katolika. Ako rin ba itong gibasang official teaching simbahang Katoliko? Diba? So, pataka lang yun nga itong amigo. pamatuod nga Romanong Katoliko gyud usa ka simbahan nga tinunglo. Busa guys, nabasa na to. Mao ba? Kung ang simbahang Katolika o sa kasimbahan matinunglo, anong kasunod-sunod mo man ng Biblia? Kasi simbahang Katoliko man na. Continue. So, wag kita na makap, wag mo ta nagbutumo-tumo, atong giprohibahan. Sumala silang libro nga ang simbahang Romanong Katoliko Kabakakon gud ining maong gitawag og mga tawhana. Kapilato gibalik-balik Ang libro nga tawag ining gisulat ni Gregorian Sonyaside dili na sa Katoliko. Secular book na. Pero unta dapat pod kung mutuo gid na sila mga secular books, anong di mo sila mutuo sa giingon ni Gregorian Sonyaside? Ang simbahang Katoliko gitukod ni Kristo. Nganong ilang surambawon o nganong ihamang surambawon ang word nga change gigamit sa maong gitawag og libro. Nga ang buot ipasabot ni Gregorio Saide to modify. Di ba? Baka kung gini mo mga tawhana. Nagtuo sa Santo Papa o kini otoridad ni nila nga sila So daw, otoridad nila. Taka lang mga tawhanan Taka. Una mga higala megsoon. Pag mag-vlog ning ato ang amigo, magbutang mo question sa inyong tawag ining pangunahuna nga naman. Tungod sa hinungdan nga madelikado ang ato ang tawag ining kalag kung mutuotan niya. Nga naman tanaw ra gud bisag simpleng libro di kasabot. O di ba? Continue na to. matod pa adunay pag-usab kung unsay nasulat sa Biblia. Si adunay pag-usab ni tuo. Pataka lang gyud Sagad gyud ka. Ang giingon sa mong libro, ang mga Katoliko nagtuo. Ang mga Katoliko nagtuo nga ang Santo Papa o kanang gitawag og Roma makahimo sa pag-usab kung unsay gisulat sa gitawag o gabala ang kasulatan. So kanang word nga pag-usab din na unsa may pasabot ana same sa tawag ng libro nga imuhang gi-quote, modification man. Dili man change nga naa si mong una-una nga gawag tango ng ilisan nimo nakasulat sa balaang kasulatan. Wrong, mali. Mali. Na example si Gregorio Saide. Pagkabakakon ng mga tawana. Nga ang Biblia, sakto kaayo ang Galatia 1:7-8-9 nga bisan kinsa nga magwali sukwahi sa mga ginawali ipatonglo siya. Sakto. Ito ning tan-awon bi Galatia chapter 1 verse 8. Sigingon din ni apan bisan og kami o sa kaanghel nga gikan sa langit ang magwali kaninyo maing balita nga lahi sa among giwali mahimo unta siyang tinunglo. So pag naay gitawag og mga butang nga magtudlo gani nga lahi sa gitudlo sa mga apostol matinunglo na. For example, unsa man ang lahi nga gitudlo? Kala daw si Ellen G. White propeta. Di ba? Kaya di mag-apil-apil mo sa adlong ipapahulay nga wa mo ilabot. Lahi man na nga pagtudlo ninyo. Dili man na mo gitudlo sa gitawag og mga apostol. And at the same time, pag musulod ka sa adlong ipapahulay, dili ka potol dito sa Judaismo. Sa Judaism, 70 Adventist man mo. Gikan man mo sa mga Amerikano. 9. Sa gisulti na namo og karon sublion ko pag-ingon kung may magwali kaninyo og maayong balita nga lahi sa inyong nadawat matinunglo siya. Kana bang pagwali nga si Ellen G. White propeta nadawat ba na gikan sa mga apostol? Kana bang pagwali nga sula eskriptura nadawat ba na gikan sa mga apostol?
kana bang pagwali nga ang writings ni Ellen G. White mao ang mo confirm or mo reaffirm kung unsa niya kasulat sa balahang kasulatan, nadawat ba na gikan sa mga apostol? Bag-o man lagi giimbento sa mga Amerikano. Kasi naego ron. Kamoy naigo nga tinunglo mong dagko. Kamoy naigo. So again ha, kanang word nga change nga gisulti ni Gregorio Saide dili nang naasim mo na Mr. Alado, dili. Nga naman kay naman si example god. Okay lang ang tagwa sa mga example ba conclusive. Nasi may example iyang gi-modify ang iyang kuan. Gi-clarify ang iyang tawag ining gigamit ng word nga change. For example, paghimo og kining mga imahen, pag-allow sa Santo Papa sa paghimo og imahen ni Kristo ug sa mga santos. Oh, modification ba na? Dili man ha tawag ining pag-change. Ngano man kay ang meaning sa change, dili lang kay pag-alter, kung dili pag-modify. So, based sa libro contextually, gigamit ni Dr. Gregorio Saide nga tawag ining nag-modify. Ang pagtuo ka yung change, modification na. O tinuod man ka na. And according sa tudlo sa simbahan Katoliko, so mas tudlo niya bawal magtudlo og bag-o. Dapat kung magtudlo ang mga Katoliko, dapat in agreement. Again have defined that those matters must be held which with God's help they have recognized as in agreement with sacred scripture and apostolic tradition. Mauna. Mo ni official teaching sa mga Katoliko. Gideklara na ni adtong 1878 sa panahon ni Papa Pio IX. So kining gisulti ni Mr. Alado binutbot ni mo na. Tuo mo ani niya mang imperno ginatong kalag. Tuo mo ani niya. Sige. So ayun na. So ato ang natubag ning ato ang higala nga si Mr. Alado. Reaction na tong video. Okay lang unta. Okay na unta to nga tawag anang nag-react siya pag siya naghatag og kada bitong mga puntos ba nga igol lang sa nibasa wa siya naghatag-hatag og kinibitaw nga iyahang konklusyon kay mahulog magud na siya nga argumentum ad verecundium. Dili man siya authority nga mo interpret na. And at the same time kung mo interpret ka makakabuot kag tamang interpretation dapat imong sabton siya contextually. Kaya kung dili nimo sabton contextually, suppress in the facts na. Diba? Okay?